si Jesus nga balikon nato ang sa 23. Mingon si Jesus paning kamot kamo pagsulod agi sa puntahan na sigpit kay sultihan ko kamo na daghan ang manimuha sa pagsulod apan dili makahimo. Ang pangutana diri kay Jesus, ang pangutana kaniya, Ginoo, jutay ra ba ang maluwas? Wala ni si Jesus nga jutay ra. Ako ni Jesus nga daghan. Ang tubag ni Jesus sa magaigsunan, paningkamot pagsulod. Amen. Paningkamot. Tingnan mo abay, paningkamot, brad. Ang kaluwasan, ato nang nidawat. Amen. Walay question niya. Pero, nga naman namingon ang Bible, sa chapter 24 sa Matthew, verse 13, nga ang mula hutay. Amen. Kapag mo nga, ang issue niya ay sa Kristohanon, ang pagpadayon. Amen ba? Pagpadayon yun. Pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Now, I'll be talking magkaigsunan, choose the right road. Pilia ang saktong nga dalan. Kung nasayot lang ang dalan nga atong sumayon, wala na ilaing gawas lang ni Jesus. Amen. Pero magkaigsunan, naay prinsipyo si Jesus. Naay prinsipyo si Jesus magkaigsunan. Ganin niyon si Jesus, kung sa taon ni mong ating, ipaapil ang tikas. Kung naibig mo nimo nga ihatod sa usa ka milya, may si Jesus, kung may mo ihatod, sobra pa. Kung may malayo ni mo kamisita, kung may mo, i-appeal pa imong funds. Now, naabataan ni nga karakter. Nga kung mingon ka ba nga, mga lagad ka sa Ginoo, unsay the best na nahuna-hunaan ni mo nga pagpangalagad, kung may mo, kasubray pa. Mura ba o paghatag? Kung ganahan ka nga muhatag o 50 pesos, pero mas malipay pili kang muhatag o dako. Meaning, ang imong paghatag sa Ginoo, extravagant. Amen? Ang paghatag sa imong kasing-kasing, paghatag sa imong unahuna, paghatag sa imong kinabuhi. Now, praise the Lord. Ingon si Jesus makaigsunan nga sulod kamo agi sa sigpit nga gangaan. Kay lapat na dunay duwa ka gangaan. Unsa man ni? Sigpit o luwag. Narrow gate. Sigpit na dalan. Kay lapod ang gangaan o sayon ang dalan padulong sa kalaglagan. Now, ni ang terrible dire. Kaya ang dalan sa kalaglagan, mao'y sayon. Ganahan na magitag sayon. Ganahan na magitag ayahay pa. Mangutan na to, lisod ba ang pagpangalagad sa Ginoo? Kapoy ba matog simbahan? Kapoy ba mag-ampo? Kapoy ba magbasa sa Bible? Kapoy ba mag-share sa gospel? Pero nga naman kana mo inisod sa tao buhaton. Pero nga naman ang tao, ganahan man nga, bahala mo ampo, bahala mag-standby lang, bahala tabi-tabi lang, laag-laag lang, manong kalaman ang ganahan sa tao. Try to imagine. Inotis na mga kaigsunan, nanong kana may ganahan sa tao. Na mas ganahan ta nga way buhaton, mas ganahan ta magsambay, mas ganahan ta di mag-ampo, mas ganahan ta di matugsimbahan, mas ganahan ta nga di mo inggit og buluhaton, mas ganahan ta sa atong personal na gusto. Now, this is very serious mga kaigsunan. We are in a season of preparation. Musubot kag sa dili, ang rapture is just like the twinkling of an eye, and we don't need to miss this opportunity. Because it could be happening nowadays. The church must be awakened. Amen? The church must be awakened. Kailan mamatata mga kaigsunan, we have to get involved. We have to get involved. Wala na lain pas tagaan na itong mas importante mga kaigsunan. Nindot importante man ang atong panginabuhian. Tinuod na pa, you don't need to miss the opportunity to get involved the ministry. Amen? The words of God. Prayer. Mga buluhaton sa Ginoo. Makaigsunan. Now, dito makaigsunan sa Luke. Sa Luke makaigsunan 9 verse 23. We
We are talking about following Jesus. Tungod kay, we need to be awakened mga igsunan o reminders tungod kay naalata sa nagngaw na panghitabo mga igsunan. 9 verse 23. Praise the Lord. 9 verse 23. Now, nagaingon dire og siya mingon sa tanan, si Jesus mingon. Kung adunay buot nga mosunod kanako kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon o magpas-an sa iyang cross matag adlaw. Hallelujah. O mosunod kanako nganong di ay nasigpit ang pagsunod sa gingharian. Kay nganong lisod kay si Jesus may atong sundon. Mangutana ko, sayon ba o lisod ba nato sundon si Jesus? Ayun na lang. Okay. O siya mingon sa tanan, kung adunay buot nga mosunod kinako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon. Denying yourself. Now, pangutana, unsa di ay i-deny nimo sa imong self? Unsa di ay i-deny? Nabalik ko na po, ngano ang tao ganahan nga way buhaton, mag-isampay lang, text-text, dula-dula, unsa ba ka, or mag-stampay, tanaw TV, unsa pa ka, atug mo, naglaag, nganong ka na mas nindot. Kapoy na, lisod. Sayo na. Kapoy na, o lisod. Sayo na, o lisod. Sayo no. Sayo kayahin ka na may buhaton. Amang ka na buhaton, or way buhaton. Now, we're talking about following Jesus. Choose the right route. Amen. Dalan man eh. Sigpit man yung mga kaigsunan. Kaya si Jesus, ang buot mo sunod na ko, you must deny yourself. Na unsa may rason nga nung i-deny mo yung self. Nga si Pablo, I no longer lives. In Galatians chapter 2 verse 20, I no longer lives. Amen. But Christ lives in me. The life that I live to the Son of God. Na mao si Jesus. Dili na ako nabuhi, si Kristo na ning nabuhi nako. Nabalik ka. Kung adunay buot nga mosunod kanako, kinahanglan magdumili siya siyang kaugalingon. Og kondisyon. Na ay og. Dili lang kay mo dinay ka sa self na diha na kutob. Apa na ay kondisyon. Mupasan ka sa iyong krus. Kung saan man nga krus? Well, nasayon ka nga ang sala nato gipakamat ni Jesus sa krus. Amen. Ang atong sala gipasan ni Jesus sa krus. Meaning ang krus kini makaigsunan is no longer sin. Because our sin has been carried out by Christ. It was paid by Christ. Everything has been paid. Amen. Gibayran natin ni Jesus. Apan kini nga cross makaigsunan, mauna ni ang challenge kabug-aton nato. Now ang kondisyon karon, unsay kabug-aton nimo? Unsay gipas-an nimo? Hagka o bug-up? Now, ang kabug-aton, ang pangutana, naa pa kay passion, burden to serve the Lord, burden to pray, burden to win soul, burden to engage ministry, engage to mission. Naapataan ang burden. Amen. Now, but to take up the cross, pasanin ang imong cross. Hallelujah. Kung sa yun sa Bible, matag adlaw o musunod ka kanako. Meaning, dili ka kasunod kay Jesus. Dili ka kasunod not unless we have to take up the cross. Kung sa managiling cross, kinumduman nato, nanong si Jesus namatay sa cross? Kung sa galay, tungod sa sala. Tungod sa mga tao nga makasasala. No, unsay burden mo karon? Matag adlaw, mihilak ba ka? Lord, luwasa mong silingan! Lord, luwasa mong pamilya! Naabataan ang burden. As I've said, it's no longer sin
Because all our sin has been forgiven. Has been paid off. Amen? Apan ang nanon ni Jesus, aron makasunod ka nako, pas-ana imong krus. Now, magmuna nangutan ako, kung sa imong burden, kung sa imong passion, na ba kay burden kanunay nga malipay jud ka nga makasimba? Na ba na nimo nga burden? I don't know kay sunan since na po na ginto, I never miss to go to church. Anong naman ko ang pagbati? Nangutan ako, naabo ko na nato makabati. Amen. Meaning, kung giusap ka sa Ginoo, usap yun ang imong kinabuhi. Dili pwede makaigsunan nga ang imong pagsunod ni Kristo gibase lang sa imong gusto nga ganahan ka karon, ganahan ka nga di or gibati sa imong kondisyon. But to follow Christ is to deny yourself. Na di man natin imalalis kay si Jesus may nagsulti. If you want to follow me, deny yourself. Nga naman, matag kung sa'y pangitabo, God is in control. Amen. Kung bitaw kung sa inyo ni Jesus, ayaw kabalaki ang ugma, kaya ugma na ilang suliran. Amen. Kasi nga pababala ka mata, di natakamto kay na problema, di ka katong simbahan kay dako problema. No. Ipakita gali ng ugma sa Ginoo. Ipakita gali. Ipakita sa Ginoo nga kanang mas labaw siya kaysa mga panghitabo sa inyong kinabuhi. Mas labaw siya kaysa matag pagpaminanglan ninyo. Amen. Now, is to take up the cross. Burden. Gihilakan ba nimo imong pamilya? Gihilakan ba nimo imong silingan? Mga kaigsunan, na yung mga tao diri sa atong barangay, gihilakan nako mga kaigsunan time to time. Dili man ako na sila yung sa prunano man nga naataan nga pagbati. That is because of the Holy Ghost. Amen. Ang Holy Spirit magbutang o burden sa imong kasing-kasing. Amen. Now, ang tao nga musunod kang Kristo na ikabukaton, kada adlaw. Amen. Kung sa may burden mo, nag-ampo pa ka sa ministry, Lord, panalangin ang simbahan, sugamit mga kalag, panalangin si pastor, protektahin si pastor, naapaka na burden. Amen. Mao man ay ebidensya nga nagsulod ka ni Jesus. Amen. Now, ano balita? Sulod ka mo sa sigpit nga ganaan, kay napad ang gahaan og sayon ang galan padulong sa kalagnagan. Mingon ko ganina nga kining dalan nga sayon mo nang kahintang nga mas komportable ka. Therefore, di kinahanglan ta mo gawas sa atong comfort zone. Amen. Mugawas na sa atong comfort zone mga kaigsunan. Hallelujah. Mata pa dahil og daghan ang nanulod agi nini. Kanina pangutanan. Si Jesus mingon sa atong tao ng utanan. Og daghan ang misulod ani. Daghan ang miagi nini. Apan sigpit ang dahan og lisod ang dalan na padulong sa kinabuhi. Og jutay ra ang nakatultul ni ini. Kinsa na mo na yung makatultul? Ikaw. Amen. Ikaw nakatultul na ka. Palakpakin si Lord. Apan tungod